Kana, adi nakabuhi oy. Siya araw. Maputol yan ng kawayan. Dala na niya. Di siya kaputulan na. Ligo na na. Tuyang bunga ni manggahan. John, dala kawayan rin John. Oh, ito. Ito na. Dia Japon gikan. Doa, kuan. Duhay, dubol kay Japon na hikot. Connection na po na dito, kanan mong likod. Tana mo na mo dia. Connection po dito. No? Pagdalag, magkwadya mga sangan ben. Kay naunsa na may mura naman nagtaga oh. Kabalion na kayo eh. Kana di naman na mabtag pila kadlaw. Murag unya sa gabi, maulan na bali na na. Say bali nga hagdan ay. Jot. Tro, boss. Labay masuro na. Ibutang na punuan baka lisod kay naog. Utla no. Labay na. Sama na. Ayan. Ayo sa. Manting pa ko. Sandig lang na John. Tunol lang. Kanang dili lingod kaya kay kuyos na dire. Bugat ba kay mga sangahan niyo nangaunsa na ni. Dagan na pod. Ay pila ni kabuk atong butangan ri kawayan. Pen sa gaya agar basi mo bigay. Tunahan ikaduhang buko. Ya. Kedua buku. Ya. Tani muna. Ya rai di isa lang kay inat naman siya basta. Ano man ay problema siya magkuan na siya. Kita na. Ay kabit na diri, kabit mo po na diri pikas po. Kawaya di pang hikot ni ron. Baday-baday. Oh, gabi na mga pangabawag sa sanga. Oh, hindi naman ni magdugay niyo, balik gini. Ya, hikot ya. Kana. Kutla di siguro daan. Nahikan mo nang uhang gisadigan kana balik mo na. Yari apa na sa koneksyon. Tado. Nagabawag na. Kana. Kut na babaw.
Oh. Di na siya bali, duha na. Ana, dia gapon kunik. Oh. Kung kumpiyansa kag na yung butangan nagkawayan, mabigay na eh. Paka na siya. Wapon hiktan ron din punuan kawayan. Guwapo magtundan rin. Guwapo. Guwapo no? Unsa sige nga? Mundo may pumanaw. Guwapo na kuano? Guwapo kay tundan ni dagko kay bulig. Tambok kay ba? Mura dito sto ah. Ya. Ya connection po na diya. Hikot na po na diya. Anong sangaw? Ang gitan. Diya ng sanga. Diya. Oh. Di kabot. Dito na connection oh. Dito. Diha dahil di connection po diyo. Dito. Diya. Oh, diya na agin ang sanga hapon. Short, supay na. Na short. Oh, kawan, ikot po mo dito. Ito, balos siya. Oh. Pwede na sila single, no? Oh, pwede na siya. Single. Bola na eh. Bol yapon. Oh, daghan man kaya na. Kaya man naman daw bukag, tulo. Ligod lagi kaya na. Di lagi naman sa. Karon pa nakaingon ni daghan bukan ni manggahan ni mo ni nga bali. Ikaw? Dire. Oh, dia ra ikot tayo isa lang. Pugong na siya. Na. Ko tayo balos siya. Dia pa nga ginayang giyan. Oh. Dia koneksyon dia po dia. Oh. Oh, bira. Ano, ikot na. Oh, hindi na naman siya. Nana John, taon na ta John. Kawayan. Saka na, kay oh daghan pa niyo. Daghan pa kay hiktanan diri. Hagdan to, kuha to. Ginsura mo na. Pero kuha no. Hagdan ba to? Ubos. Balik mo na. Mana balik naman na. Jumay ag saban. Sinasuna ko ako balik naman, murag nabunal man siguro na. Tumba no? Balik na eh.
Duhan na ka hagdan diri. Okay, okay pagkainas punuan. Bunggoro no. Kuha na siya sila. Bulutero. Ha? Duhan na kakuan ba? Duhan na kahagdan sa punuan mong spray. Ligon kayo. Baguhar ba day no? Bukat din na. Bubog at kayo. Dere. Ay, betang ito kawain ko. Na, Dere. ay. Ito nga, parang kawain ako. Tangan ni. Batangan. Baba dito. Dito po dere. Tulo. Yan na kuan. Takilid na. Bili lang sa to. No? Bili lang. Ha? Bunggo? Di mamalot kong sprayan. Pahuway sila. Gamay lang kayo no, dito sa tabok. Kanaw. Labyo gana, diya po nagyapo hikot niya, diri isa. Hindi isang bigay. Ha? Sanga, gaya po na. Nawag sanga. Naman sanga diya. Diya ikot. Diya po, tugbang. Kabaliw naman. Di naman na makayag. O yan. Oh, ikan. Tama tayo ito gilabayan ng sanga to. Piko naman na. Dito tato dapit tayo hikot. Dito tato sangit to. Tabok. Pikoon mo din. Ganam din ako. Buo naman yun din. Diya tayo. Tulo. Ito dyan lagmasda? Ha? Ito dyan lagmasda bin? Ubo-ubo ra, tag-upat ka pa. Ay tulog to nga.
Upat-upat lang kaya ron kuan. Dili short. Asa noy. Taas kayo noy. Bawal puto na ron. Pila ray upat. Leda. Ay, manting mo eh. Ang ispan mo yan. Wala trabaho. Napam ng medisina. Dagan ito corona bangunon nyo. Mga sabay ispan yung hurot ng kabali. Dili no. Banga ka Eh, na. tulak lang. Lagi sa buko Ben. Dili. Ayaw. Di ba ba? Di mong kamot. Hmm. Hmm. Dia, anak. Dako apa kay makalusot ng tudlo. Bisod kay kuton. Ah, gamay na. Dako eh. Eh, lisod ka na eh. Ah, hindi lagi naman siya. Ipit man na. Ano ba? Isa, dako ito. Putli na pataasa po na ko yan na buyag eh. Kamubo ani o. Awa, mubo kayo. Dia ka juni o. Sige, putlo dire putlo kay ngaon ta na. Kaya makani mo. Yan dos dong Edgar. Gi. Gi. Te. Ya, ya butanggar. Serius? Ya. Si bugamay. Hulog di dapit. Di na mahulog. Hulog dia. Nah. Mau dapit. Tuloy karon no. Saka. Dia batok ka wag tamsi wa. Kuron ngone to kuron. Tukuro na. Kuron na may matagas kayo. Oh.